ang guys. Pay tulo, grabe kini tak-angers nila ni. Syaro di tamo-tambo kani oh. Packlayers. Awa pa. Ito ang ulo tos kanding. Lamasan. Si tawagan ante? Tawaya. Lauya? Muna pina-orange-orange. Muna ikibutang nga kaswiti no? Muna yung master cook oh. Kasyutos. Kasyutos. Ito nabigyan mo. Kasyutos. Ah, naligo de mo? Main na kayo? Awas gud. Ay. Kuhaan po na ining pangaon. Naligo ko to. Mamahaw baboy. Niudton sa baboy. Baboy. Ha? Dalawa i-star yung dagat, oy. Aman. Ah. Na. Kita papa ni mo. Ulos kanding no. Uy, lutuanan. Namahaw na kami? Ha? Namahaw na Kape. Mahaw rag kape. Kape ra ko. Bising kusina ron. Pista. Saan ni? Puro kani ni excited tanan kay kani wa gyud ni di gyud ni putahis pista pero naa ni. Hunas man. Ano? Lisod kay gahi kayo hiwaon sa or habulan lang yung kutsilyo. Man, okay naman. Sos kani guys. Mo ni sakto para emperador. Emperador, tanduay. Pag maniho ano, ang sidli. Okay. Mo ingon lang ka ako. Ha? Ingon lang niya ako. Unya na? Out sa ingnon. Oh. Ano? Pamilyar ni sa jutan. Daghan mo kuha. Huli na to, oy. Sa mo kape aw butong, ikaw day butong. Sili. Kandilo, calderetas. Duha day ka batch mong kalderita. Unsa to usa angkol? Baboy. Aw baboy to? Adi ba katong Kanding man na. Kanding kanang paklay man. katong ganina baboy to? Baboy. Aka ni mo ni kalderita na gyud. Ayay. Asa man naluto ay mong kalderita ro din. Kaldero ra? Kaldero. Dugay kay mo panari kala. Di na lang na iwan. Aduha na kusinero. Import ni kusinero, gipanaog, gipalugsong pa ni namo, di ni basta-basta. Kita ni klasang. Ikas makaka. Kusugas kayo oy. Inyo ng kahoy? Ilaw kung nadala na mo. Katong dito binangan. Aw. Kanang kahuyaw. Sakto kay baga ba? Oh, mo ni pista dis lagi to. May kutsilyo ka. Wag sa kutsilyo to ka. Kaya ano ka na gigmay ha. May kutsilyo? Okay, hunas man. Asa man nakuha? Oy mo lang, wa man mo blihidaan. Boss. Sa man? Dako ng dagat taob na oy. Oh, Sa. jutay. Oh. Layo ra kay to ganina oy.
Oh, beli. Nah. Ana tanan mukaon man ana. Awa. Iya po mga nagkandi ko man nag-review. Ay, kawan ni Titi. Ang mama na yang ikando sa. Sira o. Ito mamilit na ko sa. Ikando sa tuyom? Malawaki. Ano o? Oh. Muro ng tuyong dapagon ba? Oh. Siya pa ka na ana. O ka na mga ito may nana nildo. Paan sunod man. Ang panitan ano ba ang panit ano? Ano dito? Oh, sweeto gini kani mo sweeto kayo. Lahi na sa na muna akong permi makita na klase kanang gagmay ninyo kanang kuha. Oh, nang may isda lagi. Makatunok ra ba na? Ito lang. Ay, sugba niyo. Buta na sila yo. Uy, Pero iya po kadiro. butang daw. Lalakay na tunok o. Kana. Buo. Gamay na day mo, kadaghan na mo. Gamay ra na oy, tanawa ig Iya po marje. kas kay kagkuha na na. Usap. Kari, paano, paano? Pwede ko nito nakuhaan. Kaniya. Ito.